Unsa ning grupuhan eh? Classmates. Friends, tas naihapit na. Naman na sa grupo ay kugwatan ninyo. Namong guni mag-unayanay. How young? 13 years old. Weh! Di ko mtuo. Plus 3? Well, anyway, manag friends. And then naay sure mo nga naiga something diring grupo wala. Asa man ani tudlo daw. Siya. Okay ra ninyo sa grupo mag-unayanay? Okay ra. Pero kayo? Okay ra. Bet po ninyo. Ay inyo mo po na, kay inyo mapagbuot no. Kung papilion mo, amigo o mahimong uyab? Amigo. Hello. Ang lagi, yung friendzone. Ang tanan ba magsugod og amiguhay? So amigo sa ron, uyab pohon. Ay, uyab naman. Ay, uyab na sila? Yes. Ay, okay, uyab naman day mo. Obi, pwede mo ba daplin ka? Illegal inyong relasyon? Iligal na. Nganong ika-ulaw na to atong uyab? Gika-ulaw sa uyab, unsa man eh? Wala ra, dili ako ganan nga mo. Mo kan ba, masikat ya ako ba. O di, sana all, sikat. Pero kani sa grupo ra ba nakabalo nga sa inyong relasyon daw? Wa ta kada mo. Okay, sige, wat-watar ako. Wala ka kabalo nga ang naninguha nimo, ubay-ubay pud mo. Okay ra nimo nga gipili-pilian pa mo. Dili. Dapat ako. Dapat ikaw ra, di ba? Siya ra ba? Sharay. Pero pila naman ni kabulan ning relasyon na? 7? Wow, 6, 7. Nganong siya? Kay kon machabotan, mayong tawo. Naniya tanan. Right, wala tatanan. Pero sa imong haba, unsa puy naganahan nimo niya? Hilumon, magod siya tuna. Ganan kag mga lalaking hilama. Anto sasa ning relasyon na ni? Hantod grade 12 ra ba ni? Dili. Dili, hantod sasa. Hantod. We, sure pod mo. Pero feeling na ako manggod kami yung kang hantod sa hantod dili na siya matuman most of the time kaya na mga away sulod sa kuan. And hopefully atong i-meet na siya. Pero sa karon dagay enjoy ninyo yung relasyon. And certain man ang relationships, di ba? Parents man ganing magbulag kasado na. How much more kamo uyab pa? Pero ako nang una. Oo, ang ato ra is mutuo ta sa atong gituhuan sa karon. Mutuo po ka? Oo. Hantod sa asan eh. Antod sa antod. You may kiss the bride. Char. Mensahe sa sagusa. Lamsa. Wala. Wala, amin ko amping-amping ra gud. Amping. Always. Tubag. Padayon ra sa iyang pag-eskwela o magtarong o kuan. Mahimong mayong tawo. Kamo nga mga walay uyab, ngano mo? Hanapon ni mga uyab mo no. Sila luwas kinsa? Ane? Ala, dili. May uyab yan. Sa karon. Dili. Anong i-deny na to? Inyo ra gipag okay, sige, ship ninyo ne. Oh, ship. Gisip namin nila. Shout out Ma'am Lisa o Group 5 panalaleksik na may diri sa TV. Let's go. TV. Shout out kay Christian Manis Pico Paglinawan, si Siren Faith Indico, si Riniel Tubo, si Super Kaloy, Quezon Park, Trixia Marie,